Iduol si Pirino sa iyang stepdad nga si Paploy kay para mangayo og milk. Syempre ang stepdad dili ka balibad na may chika kauban mao to napadeliver lang siya ni gwapo. Tirada gwapo. Sayo pa sa buntag nanawag na si Paploy kay ang anak nga si Pirino nangita nagmilk. Mao to nihangyo siya nga magpa-deliver. Syempre inyong gwapo andam sa pagserbisyo. Gipasabay din ako si Choy Cupido para naay mohawid sa milk. Kita mo anang pakbag, bag na ni Dora. Hinulam na mo sa iyaha. Pangit yun ni kabanding ang panahon ba? Kung kanus ata mag-deliver, dira apod niya basaon ng dalan. Sana all nabasa. Uy, bus marlong to? Nasugatan na mo si Bantoy, ang batang tisoy sa madaom. Sabay katoy, mag-deliver mig milk sa anak-anak ni Paploy. Kani atong bike, kasya ni bisag pila ka chika, basta sibog-sibog lang. Pero wala man tay chika, mga laki lang sa asaran ng chika kung makadeliver og tuba ay este milk di ay. Naata karon sa tindahan nila John Paul para mo palit og milk. Kumusta John Paul? Nambok man daw. Syempre bunlot dayon ta sa tong 1 million na cash pang palit og milk. Abi pa lang pobre kay ta, hilas ta diri ang apart. Bagong mata si John Paul, gisamok-samok jud na mo. Lisod kaayo sa puton si Pirino nga walay inumol nga milk. Manglupad jud to iyang stepdaddy ug mami. Pirino, ready to deliver na imong milk? Isulod dayon nato sa bag ni Bantoy ang milk. Basin mayabo inig deliver nagbike ra bayata. Food fanda, baka naman. Sheesh! Abante na dahin ta, wala na duha-duha. Kaya napaabot na si Pirino sa tua. Wapo check. Basta Boss Marlo, dagi planos kinabuhi. Tabis kayo sila sa mua, suya kayo si Angkol. Ayaw kol, bangkingan be. Yoti, namilambing sila mo. Murga sana ulan na nila uwin. Ikaw, Jun, kasama ka makaingan na. Pasikat makina mga nga tirada. Naninot, sakit ki sa mata. Kamo ba kay labtanon timog mga maguyab? Ug kamo dai mag-sweet-sweet dai. Dili lang. Joseph, kung kay kang buhanga ka, mura ka gwapo. Dili mo sa inyo na gwapo. Sadyang itsuraan lang yun ta. Ngayon ko kwarta day, pampalit na og milk. Mupalit kag milk. Ayun no pagpalit. Pa-deliver ta. Ha? Lingkod lang sa dre, lingkod. Ulat lang ha. Deliver ta. Hello. Pa-deliver mag milk dere sa kagalon. Katulong yapon 60-40. Dere kanto crossing. Okay, magulat mi ha. Muna na order na. Pagtawag ni Paploy, matik dayon. Wa jud no palibak ni mga gwapo oh. In just 5 minutes, murag kilat abot dayon. Choy Cupido, dali ag kuha ang milk kay si Pirino uhaw na kayo. Hinayas mga lihok uy. Sinsya kayo Paps, bagong hire magud ni sila. Traffic pa jud dito as downtown. Nyabot ang jud akong milk pero ang chika taron. Matay makalapok ni unya ron. Yati, chick si Patag yun yung matani. Lakaw pasin na dito. Boss, salamat kay boss ha. Walay problema Paps, send lang sa Gcash. Ang imong anak basin madto nagpirido magkalapok jud na didto. Ingani jud ni mga naong sa mga askan nga walay uyab. Gwapo check. Sheesh. Iluman ang lato-lato ni mo di ay pospos ko si mong naong ron.